The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Psalm 73:26, the Word of God says, "My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever." Psalm 119:105, "Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path." Isaiah 55:8-9, "My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts." Jeremiah 29:13, "You will seek me and find me if you seek me with all your heart." Proverbs 3:5-6, "Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths." Matthew 6:33, "Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you." Matthew 7:13-14, "Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life. Only few find it." God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. That's in 2 Peter chapter 3, verse 9. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong paghimo og evaluation, or let's try to kanang pagsusi sa atong kaugalingong mga kalag kung naa pa ba kitay mga sala nga atong gihambin diha kay kini mahimumang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. We have to use the recovery techniques of 1 John 1:9, which says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka, giawhag ka sa paggamit niya ng imong free will to make the most important decision sa imong kinabuhi. The most important decision is the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilo mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo o Dios nga ana kami mayong panglawas ug nga lanti pa nga mong pangunahuna kining tanan gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong grasya. Salamat o Dios. Niining among Bible study pinagi sa YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami o Diyos, tultuli kami o lamdagi kami, dugang kamatuoran nining among pagatunan ni ining adlaw.
Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga suki ingnon ta nga nagasunod na gyud ning atong Bible study adlaw-adlaw ni pinagi sa YouTube, og we have been in this Bible study nga adlaw-adlaw mo labaw na sa duha ka tuig. So aniya na sa kita. By the way, karong adlaw doon na tayo bag-o na nga kanang topic nga itong paghisgutan, pagaduputan. O kining maong bag-ong pagtulunan, giuluhan kini og overcomer. Okay? Mao ni ang new title, Overcomer. Now, unas tanan, unsa man ning overcomer? Wala ato kuno susihon. Overcomer, noun naman kini sa in English. O ato ning ibutang sa kanang to overcome. Okay. Now, unsa may buta sa to overcome? Well, ato ning gitan-aw sa diksionaryong Binisaya o in English nga to overcome, mao ni ang mga synonym. Ang pagbuntog, ang pagdaog, ang paglupig, ang pagparot, pagpildi ba? Not manlulupig. Kaya kining manlulupig, tinagalog na wala. So, in short, okay, ang overcomer, sabi ni siya, mananaog. Okay? Madinaugon. Now, unsa may opposite ni ining mananaog? Loser. Pildi. Okay? So, sa ato pa, ato na lang ning idritso, nga ang but pasabot sa overcomer, mananaog. Okay? Now, nga ano maning mao man atong gipili nga title, ang overcomer nga mananaog kini naghisgot ka natong mga magtotoo. This has something to do with us, ingon nga mga magtotoo ni Ginoong Hesukristo. As believers in Christ, we have been mandated by God, and God's will is that kitang mga magtotoo mahimong mananaog. Kabubuton na sa Dios nga kita unta mahimong mananaog, overcomer. So, mo ni atong duputan. Okay, by the way, ato na sa ding ipahinumdum maghapon ni mo nga kinilaging atong paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios, gitawagan ni nato sa in English og inculcation method. Sa Binisaya, atong gihuban kinig pagsilsil sa nakatuna natong mga pagtulunan gikan sa kamatuoran. Now, of course, we know that the doctrine must be inculcated a little today, a little tomorrow, day after day. Okay? So, ang Diyos nagamando kanatong mga magtotoo to renew bag-uho natong atong mga panguna-una. But renewing our mind, dili man ni mahimo overnight. Dili. It's not an overnight process. Ug atong hinumduman nga, ang Biblia dili man kini tinago nga novel. It's not a mystery novel. And we cannot turn to the last page and find all the answers. Dili. Kinahanglan kini og daily spiritual momentum. So, gikinahanglan nga atong isilsil gyud kini atong mga nakatunan nga mga pulong sa Dios, kamatuoran gikan sa Biblia. Now, mao bitaw ning atong giduputan karon kining title nga atong ipili nga Overcomer. Kay that is our
aim, of course, as God wants us to be, to reach that objective, to be winners in our present life and in the life hereafter. So, kita nga mga magtotoo, naibaw naman tayo sa review. Naibaw na ta sa gipadayag ng mga kabubuton sa Dios. Diha sa Juan 3:3, gawas kun ang tao magpagkatao pag-usap, dili siya magkita sa kingharian sa Dios. Naa ka na sa usa sa mga declared wills of God that all members of the human race be born again. May naguna. Ikadua nga, it is God's will that believers, ang mga magtotoo, binalaan, sanctified. O ikatulo nga, kabubuton sa Diyos nga kita mga magtotoo, kontrolahon o dumalahon sa Espiritu Santo. Kanya ikaupat nga, kabubuton sa Diyos nga kita magmapasalamaton. We should give thanks for everything. And then ikalima, mao nga, it is God's will that all believers trust in the Lord. Yang ika-unom nga kabubuton sa Diyos nga kita mga magtotoo muantos. You see? Dili kay paantuson ta, kung dili muantos ta ngumikan sa, well, of course, duha mampod ka kanang klase sa pagantos nga disiplina o pagantos nga panalangin. O ato naman ang giisgutan taon na. O ang ikapito nga declared will sa Diyos mao nga kabubuton sa Diyos nga ang tanang mga magtotoo magmabungahon, be productive. Okay? So niadtong panahon nga migamit kita sa atong free will and we made the most important decision in life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Diha gyud sa atong pag-ingon nga motuo ko kang Ginoong Jesucristo, kita as if gipunit kita sa Espiritu Santo o gibutang kita ngadto sa pagkahiusa, pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo. O kanang pagkahiusaha hangtod nas kangturan. Di na matangtang. So we are in union with Christ, pinaagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo through the baptism of the Holy Spirit. Kunya, ang ikaduha niini, mao nga kita na tao na pag-usap. John 3:3. O ikatulo, kita gisuluban na sa unsa pagkamatarong sa Dios. We have been imputed God's righteousness. Gawas pa niya na, we have been imputed eternal life. So, tungod nini kita naluwas, kita gisilyuhan o gitimbrihan sa Espiritu Santo. Ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. O kita mga sakop na sa harianong panimalay sa Dios. Nahimok na kitang tagalangit, citizen of heaven, Philippians 3:20. O automatic kita nga nasud na ngadto sa protokol nga plano sa Dios. O kana nagakalifikar ka na to to join all believers in the rapture. Okay? Walang uban din yung mga bago pa magkasabot kung saan yung rapture. Anyway, just stick with us. Kaya imo kining matubag kining maong inyong pangutana. So mao na nga kita karon nagapadayon niining atong kahimtang position now, which is we are united with Christ forever. O kita kay nakasud naman sa plano sa Dios, then yan ana kita sa ikaduhang hugna
sa plano sa Dios nga mao ang atong pagkakristohanon dinhi sa panahon. We are believers in time. Ug mao kana ang atong gitutukan karon as believers in time nga God wills that all believers become overcomer. Mao kini ang atong gitutukan karon. Kay once you become an overcomer, you reach the stage of capacity in life, then mao na kanang gitawag nato og the higher ground nga ato nakabot nato sa atong pagpadayon sa atong spiritual momentum. So mao kana atong tumong. That is our objective. That is our goal. And without the help of God, the Holy Spirit, we would not be able to reach it. Plus, sa atong pagpadayon sa kanang tuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. So mao kana nga kita aniya na karon sa atong panahon nga gihatagan kita, gisangkapan kita sa Dios sa tanan nga atong magamit aron kita madinaugon. We become kanang overcomer. Okay? Now, niining buntaga o adlaw. Well, tingali buntag sa inyo diyan dapit o ang uban sa hapon o sa gabi, depende. So what I mean is, niining adlaw atong tutukan kining punto nga bahin sa atong pagkinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon nga kita gisangkapan sa Dios o kanang gitawag nato matag gutlo nga pagpahulay. Moment by moment rest. Okay? Kay buot man ang Dios nga kita makapahulay. Ang atong pagkinabuhi Kristohanon puno sa pahulay. Okay? We have to be, of course, na may mga pagsulay, unsa pa, mga gumunhap, mga pagpiit, nga atong masinatis kinabuhi. Natural man na. Apan, lagi ang Diyos nagasangkap sa tanan atong gikinahanglan nga ato kining maagian, ilabi na nga atay daghang mga espirituhanong kaaway. There are 3 major kanang spiritual kanang enemies. Espiritu ni sila, mga spiritual ni sila, dili ni daw mga tinawhanon. Mao na gimanduan ta sa Dios patunon ta siyang pulong kay naa diha ni mo makatuni. Ang mga paagi, ang mga kasangkapan nga imong magamit sa pagtagbo nini moong mga kaaway. Kaya kinsa may nag-una nini mga kaaway? Si Satanas. Okay? Satanas, the devil. Ang kalibutan, dili ni kalibutan itong ipuyan, ang pasabot ni ang mga sistema ni kalibutan na. Mga itong kontra. The world, the devil, the flesh. Kini nga itong kinayang makasasala. Mao ni ang tulo ka mga dagkong kaaway nga espirituhanon. And we are engaged in spiritual warfare. Gubat yan. Dili ni kay away-away lang, kung dili espirituhanong gubat. Now, kung wa kay mga hinagiban nga espirituhanon, pilde ka. You cannot become an overcomer. You see, mao na ang buta sa bot. We have to become overcomers. So, okay, atong tutukan kining paghisgot nato nining matagutlo nga pagpahulay. Diha sa Salmo 37, versikulo 7, nagingon, paabuta nga ang Ginoo mao'y mulihok, paghulat kaniya uban ang pailog. Diha usab sa Pilipos 4:7, nagingon kini, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug huna-huna
diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Now, una sa tanan, alang sa matag magtutuo kang Ginoong Hesukristo, na ay pagsangkap sa Dios nga mao ang hingpit nga kalinaw sa sulod, inner peace. Now, kining maong kalinaw diha sa sulod sa matag magtutuo, may kalabutan kini sa atong relasyon ngadto kang Ginoong Hesukristo. Now, kung imo nang gituhuan si Kristo alang sa imong kaluwasan, nasakop ka naman sa harianong panimalay sa Dios. 1 Pedro 2:9. Nadugtong ka na kang Kristo, 2 Corintios 5:17-21, imo na karong gipanag-iya ang daghang mga Diyos nung kaayuhan, spiritual benefits nga gigarantiya hangtod sa kangturan. Episo 1:3. No, isip usa na ka magtutuo as a believer. Ikaw nag-ambit sa tanang bahin ni Kristo ug ang tanan nga gipanag-iya ni Kristo. Roma 8:17. Galing lang kay jutay rang mga Kristohanon ang nagpahimo sa mga panalangin nga gihatag sa Dios kanila. Jutay ra. Kadaghanan ni ining maong mga Kristohanon nagkapuliki sa pagpangita og kalipay. Nagkadipo-dipo sa pagpangita katagbawan o katumanan sa ilang kinabuhi nga sa ingon nga paagi, wa na lang gyud nila makita ang usas mga mainungdanong prinsipyo des pulong sa Dios. Kaya bigod nimo, na ay dapit nga na ay sulod nung kalinaw, inner peace, na ay kalipay, na ay kabaskog, usa kini kadapit nga na ay tumang kaligon, gahom ug pagka madasigon, o kining dapita mahimo nga makabot ug maangkon ni bisan kinsang Kristohanon. Any believer, bisan pa sa malisod nga mga kaimtangan, bisan pa sa mga pagpiit, mga pagsuway, o mga suliran ba, maangkon pagyapon sa mga magtutuo kining naasoy kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing una-una diha sa inyong pagkayusa kang Kristo Jesus. Di padugay na itong ibasa kini maong bersikulo. Diha sa pulong sa Dios, paminaw, kining naasoy nga dapit sa kalinaw, usahay gitawag ni og kapahulayan nga naa diha gi isgutan sa Hebreanon 4:1. Now, by the way, ayaw tuod kini ikalibog nga usa ka kapahulaya sa ikapitong adlaw, dili. Naman as Levitico 19:3 ug 30 o usa ka sabatikanhon nga tuig, dili. Levitico 25:2 ug 4. Kining maong kapahulayan, rest, usa kini kapag pahulay sa matagutlo, di gani kayo gutling every second. Usa kini kadapit sa panalangin o gahom, taliwas mga kalisdanan sa kinabuhi, kabubuton sa Dios nga ang matag magtutuo, every believer musalig kaniya sa tanang higayon, will trust in Him every minute, every second, and always. Ang problema lang kay daghan pag-ayong mga Kristohanon nga wa gyud makagamit sa grasya nga pagsangkap sa Dios bisag andam na kining maangkon sa tanan. Andam na guni available. Ang Episo 1:3 nagaingon ini, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo
nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkaiusa kang Kristo. Ug usab diha sa Episo 1:18 kini nagkanayon. Naghangi usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo aron masayran ninyo ang kadagaya sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang balaang katawan. Now, kung ingon nga usa ka magtutuo ni Ginoong Kristo, gisaligan mo na siya tungod sa dakong butang nga maong kaluwasan, Episo 2:8-9. Makasalig ka na ba karon kaniya? Tungod sa gagmay mga butanga, mao ang imong adaw-andawng panginahanglan. Roma 8:31-32. Ang pagpadala niya sa iyang kaugalingong anak dito sa krus, aron mo'y mudawat sa imong mga kasalanan, mao'y labing labaw nga pagsangkap nga gihatag sa Dios kanimo. 1 Pedro 2:24 o 1 Juan 2:2. Now, kung iya maghihimo alang kanimo ang labing labaw dito sa krus, nagdahom ka ba nga muundang na inoon siya karon sa pagbuhat ng mga butang diha kanimo? Kung iya gihimo ang labing labaw alang kanimo sa dihang ikaw usa pa kadi magtutuo, ubo sa iya ka pang kaaway na itong panahon na Roma 5:10, ang tinuod mo nga iya gyud kang sangkapan sa tanan mong panginahanglan tungod kay anak ka naman gud niya. Karon Galacia 3:26. Now ang Roma 8:32 nagakanayon, kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, di ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Now daghang mga Kristohanon ang nakadungog sa sayop nga panultihon nga nag-ingon og dawata lang si Kristo, ingon nga manluluwas o masulbad ang tanan mo mga suliran. Sayop mga nang panultihon na. Kung midawat kanining maong lances, this is deceit, magkugang yung ka kung masayod ka tinuod. Kaya abigod nimo, wa pagyud ka makakinabuhi sa tinuuray nga pagkinabuhi, hangtod magasinati ka usa ka makalilisa nga kahimtang. Nga diin, wa ka na mabungat nga pulong ni mabuhat sa imong kaugalingon, gumikan sa imong pagkalisang sa unsa man katalagman nga imong masinati nga di ka na gani makaampo. Kaysa madugay o sa madali, ibutang ra ba sa Dios ang matag tao diha sa tumoy sa iyang kahimuan o kakayahan. Si Jesus nagkanayon, gisulti ko kini ang Doctrina sa Biblia. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinagi sa inyong pagkahiusa kanako. Mao ni gisulti ni Jesus. Paantuson kamo sa kalibutan apanayo kadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Nabuntog. Overcomer. Juan 16:33. Diha sa Dios, walay kahimtang nga maingon ta nga walay paglaom. Anaagyo paglaom alang sa tanan. Alang sa dili magtotoo. Unsa may paglaom niya? Pagtuo kang Ginoong Kristo. Alang sa magtotoo, unsa man ang iyang paglaom? Pagtuon o pagkatuon sa pulong sa Dios. Ang pagpamati sa gitudlo nga pulong sa Dios. Ang pagtulunan sa pulong sa Dios mao ang paagi sa pag-lig-on sa imong kinabuhi
ingon man ang pagsulbad sa matag suliran, kasubanan ba, kahigawad o kapakyasan. Suma sa kabubuton sa Dios. Nasayod ka ba nga dili ka mamahimong usa ka hamtong espirituhanon nga magtuto hangtod pagkasulayan ka ng imong pagtuo? Tinuod, matubang ka, muagi ka. Usas mga mapuanguron nga butang nga buhaton sa Dios mao ang paghugot og mga pagpiit og mga kalisdanan. Sa ingong pagi, makatunan mo ang pagsandig kaniya inay sa imong kaugalingong pagi. Unsay gisulti sa Proverbio 3:5 ug 6. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Pinagis pagtuo, imong maangkon kining maong saad ug ang ubang susama nini ug makaadto ka niining matagutlo nga pagpahulay. Mao kini ang pagtuo nga nagadala og pahulay nga matang sa kinabuhi. Ato ni ipadayon ugma. Ayaw og sipyat sa sumpay niini. Kay daghan kayo kini mga pagtulunan nga magasanga-sanga ni gikan niini. So, ang nilang una kita kutob o mag-ampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining laing higayon sa pagtuon sa imong pulong. Uban ni kami o Diyos, ugma sa among pagpadayon niini. Aron kami makakaton pagdugang yung mga kamaturan. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.